Unsay mas pait, yung decaffeinated or decaffeinili? Oy. Di ba sino ba naman ako para piliin niya, di ba? Sa gugma, duhara ka tawo ang naa. Ang tawo nga andam kahigugmaon ug ang tawo nga andam kang ilaron. Oy! I don't know why, but with you I dance in a storm in my best dress, fearless. Hi crush, wala ko magdahom nga maakuha ka. Ang ako lang nga maimo ko. Oy! Ikaw ang kasama kahit san mapadpad, kahit san pumunta, okay lang ako. Pangalan pa lang nimo gikilig nako sa mutna og barihan na taga-apelyedo. Wow. Di mapigil ang puso ng damdamin ko kung Gugma murag sa nina. Wala man ko naghubo maong ayaw kog ilisi. Oy. dumating